Hala, ni atubang. Dakuan ni abs, uy. Ay di maayo ni. Ayay ka, timing nga, uy. Karon yun yung oras nga tingligo niya. Baka kumasakpan ka rin, no? Tuura ba kaayo? Pero sige lang. Hala, ni atubang. Dakuan ni abs, uy. Bahalag isa. Pero dako mampun. Sayaw, muka giniglabas, uy. Uy, day, nagusap kaya. Magpakurot man kaya, uy. Ilukso ng damang. Damang? Kababae ni mong buhat, mangita kag damang? Huwag po yung usong damang ron. Paborito maguna ko ng damang ya, sa una pa. Sige, sige, mulabayar ko ha. Ay, salamat, huwag ko nasakpi. Nabun siya, oh. Muta na anak, oh. Saan na nagtuwad ra? Saan ba yan? Kababaeng dako na maklad. Karon ka na maklad ka, ha? Pre. Pamit kayong ligo ni mo, no? Oh. Igang manggod pre, pabugnaw ko ba? Kakabalo ba nga, nada yung mga mata na tanaw sa imuha? Mata? Mata ba? Naniit sa imuha, tuara, oh! Hala, sakitan ko. Ano dahil, nag-unsa din na siya diha ah? Gibaklad gani ka. Ay di maayo ni. Bastos ka na nagkagugligo.